Biyag ti tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Hello, bakit? Intan na. Ano tayo ni Jesimbaan? Wan, mabiit lang nga nandro na kay. Agsagay sayak lang. Maladaw tan. Babayin, ti maladaw i Jesimbaan. Aya, ala. Mapantang arudan. Ala, Intan! Itinagan ti Ama, Anak, gan Espiritu Santo. Amen. Ala, rumuartan lakay. Agawid ta ka din? Sanpay Intapi agpasyar bakit? Mangantay terwar. O sige. Oray agawid tan tumutla adagos tapno saan ta maabutan iti tudo. Uwi na. Siguro na kastoy teraramidin ta kay. Agdate ta. Kalpasante pan nakimisa ta. Sa bagay mo't kit di Mala, mapantang arudan. Nana, gumatangak man iti asukar ken kape. Mabit lang, Wan. Ito yan. Nagyamanak nana. Adto iti bayad ko. Nagyaman na. Tumagay ka pa Sige lang, pare. Ano siya? Tumagay ka. Matad. Uy ka na. May salaan. Ay, saan pare? Chat pare. Insarden ko ti aginom. May unay ka lang din. May salaan, pre. Awan mo takas na. Hindi na kang pabainan, pare. Sige mga pare. May salang Ayun. Danag na yun. May salang tagay. Ato yo. Agtugaw ka ngamin pare. May mayat mo nakatugaw kang agtagay. Lalakla ka matamaan no nakatakder kang agtagay. Tagay nan. Kasta pare. Sige pare Ador. Nakon. Dito ka pa pare. Anya ka matan. Kailiw na ka makinistorya at kasano. Tunggal di off mo simbahan tayan mo. Makapamis na giti banding tayo. At danto pa nagsasango tayo pare. Ag-istorya tayo nito. Wala basta di ka pa'y pumanaw. Dito ka pa lang. Uritas saan ka ngagsyat. Basta agtugaw ka. Ag-istorya tayo pare. Kailiw na ka makabanding. Andrew? Nabartag ka? Pasensya bakit? Napasubak. Anya? Arudan. Sorry napasubak. Pinilit ng pare Ador na nagsyat. Super ka. Apaya naginom ka. Mabiit lang ang mga naag iti panglabar ko ken ka. Taagpulis kan. Sakan tumaturugan. Inton bigaton ti panagsarita ta, lakay. Adda na idanon kanya kanak ko. Nagbartag ka kano'y dinamid sa nakalman. Wala na. Ang napasubak lang. Nay, Andro, palagipan ka Kakaisuna na ikat mo, di pa naging inom mo itarak. Subliam ka di manan. Saanin na maulit tayo dyan. Rumbag lang. Makasangsangit di asawam nga gipulpulong kanyak. Madanagan ta mga numapasamak manan ti pagbutbutngan na. Nagbaliw kan, Andro. Pangaasim, ta itultuloy mo kuman di pa nagbalbaliw mo, anak ko. Wala nang, ikarigatak. Lakay, mawawa. Nalipatak mo tan tinagbalong ti danom. O sige, mabilang tayo gumatang. Ryan nak dito yun Alaman nga rod lakay. Agyaman na. Nakasaramat amin nga store dito sa simbahan. Pagkatangat matan nga iti danom. Ay, isya ba ta? Kaya makalapat ito ba kang kasama? Yan, bro! Okay!
pare Ador. Papanan nyo? Hindi, balay tayong sargaw. Bay ka, tay, tagpasyar, paray. Wah, sige lang pare. Adda ngamin papanan mi kani bakit? Agur uray iti simbahan. Ano, mabitay lang. Umay ka na, mabitay lang. Saan pare? Kani, adda ni bakit? Umay ka din. Ha? Mabitay lang, wait, anyakan. Tawagan tulad ni bakit nun. Apay, sana makawayas nga si Suaya. Italang mo, nagsina kayo, pare. Ha? Tanag mo na ya. Hintay lang makipangan. Ibalkutan to ni Mrs. Mau. Tagay mo, pare. May mas yarak. Datay na eh. Pare. Nalam mo yung tipa nagayos na iti karabugaw. Punya, pare. Uwin pare. Apa yang kaslas si mamit mo tanti ara kita? Talaga kasta, pare. Tagay kayo day. Uwin man. Nabayag namin najak imin inom kahit. Kasta talaga, pare. Ang sumli ka gini iti sigod. May aman na ita, baliw-baliw. Makauray na ita. Ubing tapay. Iso nga ipapastakit dita ginom. Tanong mo na ita. Di tanton maramid ti kasta. Uwin man pare. Sige. Tagay lahat ng ruta. Nabartag ka man Andrew? Ang bibiyang Demeter. Andrew! Aglisikan iti dalan ko. Manen, Andrew! Apa yung labdan na bartak? Diyak mo nagdaw-dawa na iti pagbartak ko ha? Anya? Nagreklamo ka? Sino ti kumarit? Sino tinatured? Sangundang man! Sangundang ka! Andrew! Andrew! Bakit? Apay da kita? Apay? Di mon malagip ti naramid mo idirabi. Apay? Gapuan am amin dagito eh. Simangpit ka na barbartek. Kalpasan na, nagwala-wala ka manen. Imbundaris mo amin akagawaan mo ti balay. Kastaya. Ay, pasensya bakit? Jak inggagara tinaramid ko. Kasano? Kat nagbarbartek ka man ngaminin. Sorry Narigat apayan ni pare Ador. Dagita kat kumpare mon ti patpatyam? Kas nakon bakit? Jak inggagara. So, pasensya ka matan Unay matan na jay. Ni pare Ador. Ay, mabit lang Hello, pare. Ay, awan man. Umayon, pare. Sigurado. Agdi ko sa Rumor tabita. man ang tiyasawang. Kat nabarbartek tumanin asumangpat. Sige. Ti amok. Nagbalbali mo tiyasawang. Rumuarak na madamdama bakit? Agdi ko saklang. Papanam. Kat awan mo't sirag iti trabaho ita. Ta holiday. Agaw awis ni pare Ador. Narigat nga rod apayan jay kumpare. Ibaganan tumanan nga under disaya akon. Anya? Sige, indak agdi ko san bakit? Sige, dito'y kapay labalay Marilaw. Ta sigurado ariribukan na ka manan di asawam no sumangpet. Ta sigurado nabartek manan day jay. Wen nga rod nanang. Kunak no nagbalbaliwan. Ngam sinublian naman mutan ti panagbarbartek na. Ala, bayam ta kasaritak tumanan balasang ko. Di lagnak-nakam day jay tao. Nang, ti sumungad. Marilaw! Amok nga ka dito pala dananang. Isa rumor ka dito. Ay, Ni Andrew. ay, mabitlaag tapas kagdanak ko, balasang ko. Abay nga, daka dito ay Marilaw. Nagawitan? Manji, Ah, agawid ka asiksika, Andrew. ano niya? Agawid ako. Nanay. Nandro!
Di mo matgutad-gutad ang taasawam, Agtalda ka man! Di kayo makibiyang dito ito. Mga nada kayo tigutad-gutad. Nanang. Na, Hala, ang gawin ta. Marilaw. Manjang, ano ba dito balay dananang? Nganya? Apa di mo kaya gawin? Ang lalaki, ma? Ha? ang agtalda ka, Andro. Nay. Di mamo, ti bagbagam. Anya lalaki nga ibagbagam, Mike. Sakti anak yun nanang. Sana ni Marilaw. Iswa sakti ayaw na. Ay, jak kaya ta konsensyon ti madi nga raramidam. Agawid. Dahil din Marilaw. Umaikan. Marilaw. Ayan mo. Nga. Tama pa, di na ako may sabatan dito ayan, Terida. Marilaw, bakit? Urayan ka dito ayan, Terida, ha? Umay ka dito. Dito yan. Ay na, awanan ni Marilo. Pinanawan na kan di asawa, Andro. Ano pa na? Awanan nauman iti aramid mo. Ura sino mat siguro nga asawa. Talaga mauma iti kasta nga raramidam. Agbartag ka, kalpasan na apaan kan kabilam ta asawam. Saan? Ayatan nak di asawa. Di nakabala na panawan da siya. Ayatan nak ni Marilo. Marilo, asawa. Sa dino dayan mo. Nagsubli ka na. Kailiw ka na yan, Marilo. Ayatan ka. Ayun mo na kailiw kan. Sa kabaylan, may sa Marilo. Parok, ang gawid ka, tanabartakan. Ikagwalang-walang dito ito, mga pagtripanda ka nagitis tambay. Sapulak ti asawa. Nakita yun ni Marilo, tata. Ay, jak am mo ti asawam. Agawid kan, ta mga naday ti balayo ti sapsapulan. Awan nga rin ti jay. Pimana ti asawa. Pinanawan nak ti ayat nga asawa. Pangasyo man tata, tulungan da ka mang sapul. Iti asawa. Ay na, nabayagan day tanga uyot mo, Andro. Agpa-check up ka. Saanan. Agimbag tulad ta. Nugasat ko pa iti agbiag nanang. Agpa-check up ka, tap na agimbag kan. Uray mataya ko nanang. Anya ka din day tanga ibagbagam. Awanan sir bitibiyag ko. Apay ngayon palubos ti Diyos sa kasto'y tinagtungpalan ti relasyon mi nga gasawa. Apay binaybayan na kami ti Diyos. Ay na, saan narumbang a question na ram tinamarswa, anak ko. Si kamot tinang pili ti kastagasat mo, sanaya. Nanang. Di mo pa basulan ti Diyos. Tasika tinang pili ti kastagasat mo. Nagaramid kay ti sana may parbang. Sayta, tamarigatan kan, pabasulam tinamarswa. Sana! Imbes sa sidiram ti Apo, agpakawan kakitdikan kwa na kadagiti nagbasulam. Saan katakasta ti bagbagam? Pakawanan dak nanang. Jak ngaminan mapagsusurot dagiti mapampanunot ko. Tagab-aburido ako launayan. Nala, di ka unag pampanunot anak ko. Agkararag ka kitdi. Katkid daw ti kaasi ti Diyos. Tapno agimbag ka pa ay, Andro. Lusak di agyangar ka dagiti bulbulong ngayon ang lahat. Tapno maimbagan tuya ko. Patya ka makatulong dagiti bulbulong. Tapimiti basit idi minubak. Awan matwartal apag pa-check up ko. Isu nga anusak ti agyangar iti bulbulong. Diyos ko. Jak maumang ang kid daw iti pamakawan.
Gapo ka dagiti madingay nararamid ko iti kalabas. Pakawarin na ko ma. Kat pagimbagan nak. Tapno makatrabaho ak. Tapno da pangalak iti pagbiag ko. Ingkatangan ka iti agas mo, Andrew. Marilo, asawa ka. Wen, siya nga ron. Naging inayad ka simrat. Isuadi mo nadlaw ti asidog ko. Agyaman ak. Kunak nun ka nagsubli. Kailiw ka unayan, Marilo. Pasensya kan. No ita aklarang asimang pat. Ingagarak ti sana nagawawin. Baring makapanunot ka. Kat maamiris mo dagiti bitot mo, Andrew. Nakaamiris ako na. Kat pakawarin na ko, ma. Agyaman na, Andrew. Itamom ka di. Abayat ti kawan ko. Nagtrabaho ak. Iso nakaurnong ak iti pagpaagas mo. Anya? Limod nga da kontak mi kaninanang. Binilin ko adi na ibagpagakin ka. Agyaman ak. Kunak lano talaga adi na kong sublihan. Ay ayatan ka, Marilo. Ala, tumaremon dagito insangpat ko nga agas mo. Tainton bigat. Mapantay ti doktor. Taagpa-check up ka. Agyaman ak bakit. Ikarik, agbalbaliw ako na mamimpinsan. Diya akong subyan ti sigod nga aramid ko. Natural laeng ti panagbasol. Ngamno nakaamiris kan kat nagbalbaliw kan, di mon sublian ti sigod nga aramid mo, tama nga nawantun ti gundaway mo amang ilintag, kadagiti bindot mo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.